So, good afternoon mga sano. Mag-fishing tayo dun. Tilapia. So, abangan nyo. Dahil birthday ni kapitbahay natin si Pastor. So, mayroong fishing ano dun. Fishing tayo. Oh, yun. Bilis. So, mga sano, nag-fishing kami dito. Nabi taon puti. Hmm? Dahil na iho. Mau ba? So, sa yun. Ayun na naman. Ah, kato. Katong matimingan na to na. So, may malaki doon, no? Fishing sa bukid. Wala di silang kuano. Ang pagiday, no? So, pwede na siya pero maliit pa rin mga sano. Pero inana yung tuntag 120 kilo dia sa nukol, sir. Ay, nana na ang kuan? Mana yung gidaginot, gidi ay? Pinuhan katong murag isubak o kuan ba? Spaghetti. Oh my God. Yan, nagtatalunan. Nasamat ka? Wala. Nainlokso na po ba? Oh. Kawala. Ikan mo kurilya? Gamay man. Dakpa na lang na eh. Ha? Sayang man. Uy. Bitaw na. Sayang po. Ang ilang po. Sakto, iya. Kana, good size. Bako pa rin mong nagtultulo na eh? Sarong pa. Sumba na si Kuya Edi na yung... Sampol ba? Pastor, sampol ba? Ikan mo na sigsubod. Ah, kasi yun. Biskay mo na kadi lapok. Oo. Sing macambahan dahil itong dako. Isang account kay sa onsi butang sa FB. Okay, good size siya. Mas nindot kung okay naman din ni maani naman din ni karon. ayaw langanin ka na. Karang usang kilo tulo siguro no. Tulo upat. Na. No, nami na. Kana jong kanang pantat ani kay humok na. Dili prag pantat basakan managko nga gahunit. Dini siya kay dili ni Lansi no. Napugpod. Oh, good size to oh. Di makuha og nitay. Tuah, pas pastor. Magikaw rin dili gipaabot ay. Mao man nagkuha na ani mong butang diha. Tay, kay buhian na og giant. Limang. Siya man nga, tanggo na.
Sida ko na. Tay, mo biya ni nalawom tay mo ni nungdan tay nalawom ni. Yun. Iya. Siguro. Dia ba katuloy pagkubkub ana? Dire ko bitaw. Batay ka. Rodel undangin na Rodel. Jadi akara mura magkaanan jo gimino. Ako ra kay nagatugan ani noon. Tulong oras. Mura ka gamag siptik tang lagi. Nalipong Gus Bad Feelings yung sinakay sa akin. Sure ba lagi sa gamot sa ari duha. Ayo tawana. Kugihan pud ni ba? May pud ni nga tao. Unsa mahinoon ron nga parang paglingkod niya. Ang iyang mga tao Good. nag-isi mag ang isi ora gyud ana niya. Ako sa anak pastor be. Bagi na ro. Ag hamatay mo kanang kuan ba? Bailota pastor. Imong Ikay tigda ko. ay klaro. Oy, butanganan siguro ng paon. Ito wati. Ha? Ikaw Kana wate na epektibo. napon. Karne. Dari ba? Ah, takili siya ron. Tinga. Lagi na takili siya diya. Usaan na kana Kana lang. yung pastor tasaan na nagbawog. Kanang Karon di mo usaan na. magapa na mabalik ng lipat Ang usaan na ang barya nangandoy na gid pod. Usa jud sa kuan jud rason sa kanang mga leaders diya. Nganong magkuan pa man tag Palawan dire nga duol man dao. Mao lagi na sa mo sakto do dong pang. Kung pagbilaran alon, puti naghana dito. Diyan mo bre mo nay palawan ito. Why Palawan? Wa oy. Bantog si FCB o. Pero ay FCB lanbag. Oy, good size. FCB lanbag o Makabuhi. emloiler. timpaita. Kada pito na ni kuan na nak. Diri Yeah, maayo la. pagkada diri Siguro mayor. pito re. Last pag yun. Last pag yun. January lagi Size. tay sakto ri harvesta. Last pag yun. shit. Hi, Nay. Di picture ba to ni Bogi? Tay ka video ko. Oh. Nagkakuha si Isa Hindi di. na Kanita. ikaw, Nay. Wa di kakuha bisag kasa. Wa sila kasundog sa Di pa na sakto Cebu City o sa Tabunok. Ha, Sakto Tabunok. naman eh 5 mahalin kilometers ito na. pag ang kumpra Ano, na nahimong pag syudad. bintara. Talisay. Ano na kanay na. Ah, imo re. Ano? Ya, Ano ba? Nga. Karon ang mga Anak to pagsulte. Bando juga. Ya, ino na to tao. Busay na si pastor. Nego me. Dito ulit ba? Ang punon no. Dito man. Ah, sila ba? Kana jo kana Chato jo. ta prin ha. Boss. Tay, klaro yung Kana kontra. pastor dili jo na nimo. Muno-muno mo surat. Right. Pila ka taga mo? Ana kalimutan mo sorry ni kuan. Di ba pila ka taga mo pa? Eh, Oh, inting ni. mayor gol. Wow. Wow, kana ba Ano to dito kay matudo. Ug nay lubong kay mahilo mang tilapia. Sirim. Gamay ra ni. Nagko ko kana. 1/4 siguro na. Sobra 1/4 na. Demand ko ni naning nagkuha. Magunsa man ta dong? Mag-ihaw ng tilapia. So, birthday ni Papa Bumbi. So, mayroon ditong ano, pauna. So, mayroong lamang loob, inihaw na lamang loob. Yan. Silaw mo? Yeah. Ini naman tayo niya tiyak. Yeah. Hapon, unani, uban. Kinsay gabi ko. Kan tayo. Inihaw. Ka pa to? Ha? Kaog ka ni kay ikaw.